Kailangan ta magmanubo. Let's go la, let's go. So kunita nato so nailatayan. So karon guys, so ato na ubay sulod ako manahog pamahog karon magmanubo ta kay para maka-communicate si lulag tarong ukuskon pura tug tingog kay syempre tiguwang na kay dungog so tigdako man gid tag America char. Dili kailangan ta magmanubo. Let's go la, let's go. Kapag ba? Ha? Kapuyan ka? Ikot ka doon. Uli. Supay manubo sa uli. Uliad. Ano? Hindi ba? Dinida. Madami na. Oo, madani da. Na. So karon na guys, sagto na ta. So gikan ako na mahog sa mga baktin. So si Lola nagprepare na. Kaya akong abag-abagan ni siya kay murag pasig di ni makalatas. Sa bagay murag di nang pudan lang kuan kiting init naman. Tung mga ting-ul lang gyud dili gid sa. Kuna, ako na. Sakto ba? Payong. So use your umbrella. Di mo kita kabalo magmanubo guys. So May dagbuwa. ha? Napakahigyas awan. Daw kipita. Sige. So di daw siya magpagunit kay kabalo daw siya. So muna ko ni Lola. Baster na kay sa ato lang siyang tanawon karon sa pauli na ta grabing init guys. Kaigang kaayo. So ako gid ni siyang bantayan kay lisod kay dalan diri kay narabay latayan. Kasi napoy halas diri matumban. Ha? Dini ka ba dya? Dini. So di nato paltayin si Lola diri kay murag delikado da nga side. Do kaayo sa diri nato. Dini. Sumunod ka sa akin. Follow me. So karon guys, so mga pa palagi tagkuan manubo kay maksabot tag manubo pero dili gid dapluin og manubo. Syempre nagdako ba ita sa America so that's why chart. So kunita nato so nailatayan. Sige. Bi, ay sak. Dili ka bi. So diri mangita migdalan. So diri mi maglisod si Lola. Oh. Usay kwan sa kwan guys, tagon ka oh. Sige. Sige. Oh. So gunita na do si Lola guys, grabing latayan oh. Sige, sige. Lagi ako daw magbayad doon. Okay guys, so mura ning latayan. Mana so galing kawa si Lola. Sundir ako. So magbisaya man ta gihap mura man gihapon di man ta niya madunggan adisira nato sa basagitan kung magmanubo ta. Para makasabot. So di ka doon. Tagak. May daw sa udasan. Andi eh. Oto. So diri ni guys, so shortcut ni siya napo isa shortcut yung dito ni ag-agian. Sa kani duol-duol siya pero daghay mga obstacles, daghay mga latayan so dili gid siya kalatas. So kailangan nato siya kuan alalay. Sige laday na. So guys, so maura to murag dinhi rami taman kay gikan na siyag payag kana moagtugi na siyag payag basta kuan. Ambot pila na edad ni Lola moagtugi nig payag pangitaon si Papa karon ra ni siya nakalaag-laag kay grabing init so sungkod pagapon si Lola. Hinay.
Lagan kay nga lula, mura ning lagan kay nga lula. Diyos ko.